To this video, mga kiyat, mag Bisaya ako nga utanon niya in Englisson ni Kajin. Oh, Ang utanon nga Bisaya in Englisson ni Kajin. Akong Bisayon, iyang in Englisson ang utanon. Oh. Sige, mga kiyat. Sige. Okay, ato Atong na mag rodihon. in English ta sa utanon. Sige. Oh. Up. Sige, mga kiyat, magsugod na ta sa kwan in English. Oh, Atang nagsugod na Englishan ta. si ni Kajin. Oh, Unsa in English sa kalbasa be? Squash. Squash ba, mga kiyat? Squash ang in English sa kalbasa, mga kiyat? Ah, Squash de. Ah, squash. Okay. Cancel mas ni Kajin na kiyat. Squash de. Sakto. Yeah, dayon. Unsa in English sa kalamunggay? Unsa in English sa kalamunggay, mga kiyat? Punta kibaw sa in English kamunggay. Kamunggay man address mo ha, kamunggay. Kalamunggay. Kalamunggay? Kamunggay ba? Moringa? Moringa siguro, mga kiyat. In English kamunggay. Moringa? Oh, moringa. Moringa di English sa Ah. kalamunggay day. Ah, moringa. Scientific name siguro ng moringa. Kaya ang uban tawgon man sa nila kuan, mga kiyat, kanang kuan be. Tawgon nila og na sa tingalan na yun. Miracle leaves. Oh, lagi miracle Leaves. leaves. Oh, ang uban tawgon sa nila miracle leaves. Pero ang pato sa in English sa kalamunggay, mga kiyat? Wala sa Kaya ang uban may kibaw. na moringa. Ang uban kay miracle leaves. Miracle leaves. Ina miracle Wala leaves. silang In English sa kamunggay be murag miracle leaves. Maka, Miracle leaves. Miracle leaves. Miracle. Comment lang, mga kiyat, ha, kung sipyat na. Yan na. Sa in English sa gabi? Sa in English sa gabi? Unsa in English gabi? English gabi, mga kiyat? Unsa in English gabi be? Wala ko kibaw. Ang English sa gabi, mga ay! Unsa ko kibaw, mga kiyat? Ako rin ang utana, ako kibaw. Si Dada sa utro. Di kibaw. Ako kibaw gabi. Unsa in English gabi? Wala ko siya ko kibaw. Utro sa. Ah, nang pasta na magyat. Unsa in English pakwan? Watermelon. Ha? Watermelon. Watermelon? Ah, watermelon din in English pakwan, mga kiyat. Watermelon eh. Watermelon kuno. Watermelon ang English sa pakwan, mga kakiat. Ah, watermelon din kuno. Pakwan, watermelon. Watermelon. Yan sa in English sa pipino? Sa in English pipino? Cucumber. Ano pipino, ha? Cucumber. Cucumber na? Cucumber. Ito sila. Cucumber ang pipino be. Cucumber man ang pipino, mga kakiat. Pipino ang Bisaya din. Ah. Cucumber ang English. English. Ah, pansay. Pansay gad mo biwa kung kibaw yan ng pipino, mga kiyat. Ako kibaw ng in English ana niya. Ah, cucumber ba yun? Cucumber ang in English sa pipino eh. Oh, pipino kay Bisaya. Ah, Cucumber English. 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 Ah, Oh. English na. In English sa Unsa in English sa saging? Saging. Oh. Banana. Oh, banana. Oh, Banana man ang English sa saging, mga kakaat. Banana na in English sa saging. Oh, saging dayon ang Bisaya. Ah, Ang in English Ah. kay banana. banana. Ah, banana. Unsa in English pinya? Pinya, Oh, pine. Pine. Pine ra? A pinya, Oh, pineapple. Pineapple. Pineapple na yung pinya, mga kiyat. Pinya kay pinya man na pineapple ang English. Oh, Sa ayon ra. Correct. Utok ba? Gamit na sa brain ba? Oh, ma Para ma ma-check Para sa ma-check. answer. Gamit sa brain. Yeah. Auto brain. Unsa in English sa alugbati? Bati? Oh. Wala ko kibaw. Unsa in English sa alugbati? Unsa in English sa alugbati? Walang ko kibaw na unsang English sa alugbate. Unsa? Hindi gamit sa brain. Gamit, gamit. Gamit tayo ang brain. Gamit ta. Hindi ko gagamitan sa ang English. Unsa in English sa carrots? Carrots. Carrot lang. Ha? Carrots de? Oh. Di gyud malipat nga ket. Unsa ni in English carrots? Carrots man. Carrots man na English ay. Ah. Kanang carrots in English na din na siya daan. In English na din ang daan ang carrots mga ket. Comment mo sa among comment section mga ket. Oh, kuminang kay. Kana lang dili ma-out sa atong topic. Sa Oh, atong ay pa video. out. Ay mo ito. Comment mo palihog sa among comment section mga ket kung dili ma-turn off sa YouTube ba. Unsa in English sa pitsay? Unsa in English pitsay? Oh. Isang pitsay. Ah. Pitsay gapon. Ah. Pitsay? Unsa in English pitsay be? Pitsay gapon. Pitsay lang gihapon mga ket. English naman na daan. Ah. Ang in English sa pitsay mga ket kay pitsay ra pod. Wa na nilili ungo mga kakiat. Pila bok? Narara ungo ay. Pila? La. Ikaw ba sa sa ungo? La mga kakiat. Yato. Tabo na ng ungo aglo pang ihog. Unsa in English sa kan? Unsa in English sa okra? Unsa in English okra? Okra. Unsa in English okra mga ket? Daghan kay kog wa mahibaw nga in English mga ket. Okra gapon English man daan. Di man siguro. Okra ba? Okra gyapon? Ang in English okra? Okra ba in English okra mga ket? Okra, okra. Okay, okay ra, okay ra. Okra. Darang okra, dako square. Square nga okra mga ket. Di ba square ang okra? Dara heart. Heart mga kakiat. Wala ko kibaw unsa ang answer sa okra. Wala gyud ba unsa answer sa okra? Unsa day pangag? Dara pangag. Unsa in English sa sayote? Sayote, wala ko kibaw. Sayote. Sayote. Ha? Unsa in English sa sayote? English man dan sayote ra. Oh, Masig ba masig? Gamit ta sa utok. in English dahil sayote mga ket. Sayote. Diamond ba? Diamond. Sayote. Sayote kay kuha naman na dai in English naman daan. Unsa may Bisaya sa sayote? Sayote. Sayote ang in English sayote ba sayote ano na? Sayote raman English eh. English man na daan ang sayote. Ay, in English na din ang sayote. English man na daan ang sayote mga kakiat. Unsa in English sa kuan? Patatas. Ah. Putito. Ayun. Unsa in English sa patatas ni kasi? Putito. Ha? Putito. Potato? Oo. Gamit sa utok. Mga kakiat ang English sa putit. English sa Patatas. patatas kay putito. Potato ne. Oh, Ang in putito. English day sa patatas mga kahit potato. Oo, potato. Ako may nalupig gani noon. Ambis ako yung nangutana. Ako man na hindi. Nalupig din ko mao. Ako na hindi ka mao. Graduate man ko kuan elementary high school. Ako nag Nalupig man ako. ako kay nagakoy kuan award Graduate og elementary high school. kuan ay kanang Unsa in English sa kuan be? Kamatis. kamatis. Kamatis gyud. Ay punito. Tomato, Unsa tomato. kama in English kamatis mga kayat, ha? Tomato ang English sa kamatis. Tomato ne? Oh, Tomato in English. pareho lang kami. Kamatis, tomato. Tomato. Kamatis, tomato. Walang putol. Ay, ay, sakit. Thank you sa inyo pag-follow sa mga video mga kayat. Mga kakiat. Ah, salamat sa mga Oh, subscriber. salamat sa mga Salamat sa mga subscriber. Walay po all nga ni follow sa mga Oh. video. Comment sa mga video mga kayat. Comment yun. Kung dili ma-turn off sa YouTube ba ang among comment section. Comment sad mo. Comment sad mo kay Manukoy. Comment mo mga kayat para kuan ba magkainilhan na ito ba. Tagaan to mo na Magkainilhan na ito ba kinsa nang mga nag-follow sa among mga videos ba. Mailhan mo na mo ba. Ya, kana lang inyo i-comment kanang dili sad ma out of topic sa atong video ang inyo i-comment. Sige mga kayat, salamat. Salamat sa mga Salamat subscriber. sa mga subscriber. Salamat sa mga way po all nga ni follow sa among video. Oh. Salamat. Salamat. Share Salamat. sad. Salamat. Follow sad. Bell bell.